Diyos. Aku karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ukang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginamasa kamot sa tao, alat sa ulipon pinaginiya ang Ginoo pag-aday ko. Lasot ka sa kinihimang hatata sa kanunay mahalong ug sa dayan sa grasya'y lasot ka sa kinihimang hatata sa kanunay mahalong ug sa dayan sa grasya.